Wait. Where we are? Yes, sir. We are here. Okay, let's go. Wow! Wonderful place! Sir, what? I said place. Okay, let's continue. Wait. I feel I'm hungry. Sir, I have an idea. What kind of idea? Sir, this is a cow. Let's go sa inyo. Are you stupid? That's not ours. Ours time? No, never mind. Okay, let's go. Yeah. Bus! Inaabot yung Amerikano. Ha? Apo ko. Unsa? Inaabot yung Amerikano. Kapartahan. Amerikano? Kapartahan. Naialalay no? Hey, alalay. Kailad di ko ana. Si ko ana basta katong Amerikano nga dato. Itong Chuy, kisay na bagnong hapsay kayo ba? Hapsay. Pero nga istorya. Ako, boss. Magtaro na ako, boss. Ha? Pero nga istorya. Oh, Sunod ba? Pag hinahinay lang, pag hinahinay lang. opo, boss. Kay kamulo ka, kaning uling nako, imported ni. Unsay, brand na. Kulay brand sa kuan uling. Tara na. Dali, brand. Tara na. Ouch. Asa mo to banda? Eh, murag, dito to ba? Dito. Dira. Oh, dito. Pag kuan lang ba, pag easy lang ba, chill lang. Opo, boss. Makakawat lagi ta. Tara na. Opo, boss. Murag nalimpi akong kamot ba tungod si Mong Nong? Laman. Wala. Wala? Wala man eh. Wala hugaw, wala man. Wala. Oh, diri dapet. Wala hugaw dira, wala. Wala hugaw. Awan mo. Wala ay. Wala lagi. Over sa busing man di. Ay, boss. Dili ka na sa kono. Oo. Oli ta sa likod diyan. Nice ka tara. Kawatan na to pila. Ano mong gusto nga makwarta dito? 1,150,000 million. Kano imong ba. Paano bras mo? Good kung pwede ka ng bras at nili, bras imong kuan sa imong ngipon. Wala gani ko ito, bras. Pangpalit og toothbrush. Hilom na lang. Kapon na pisting nga ba. Kato, tro? Dua ka buo ko? Dua. Oh, Kanang naka-jacket, mo ng Amerikano. Alantawa, ga-jacket masag init. oh, pero sa tugnaw nga panahon magsando. Kuyawa po Amerikano. Ay, kadul. Tara, hinahinaya na to. Ay, boss. Hey! Are you doing? Hey! Stop! Don't panic! It's organic! I'm friendly! Hey! Where is you going to? Both of you! What did he say? She is friendly and organic glue. Asa ka ba, no? Bugua, Amerikano, bugua, punin mong kauban, ay! Tama, no? Kuan ba? Asa mo mga to? Ingon siya. Sir, he asked where we are going. Tell him, we are finding some foods. Ay, pasabot na naman siya? Oh, Mamra, saman. boss, nangita ra daw may pagkaon, boss ba? Ha? Unsa na ko dog? Nangita ra may pagkaon. Tabon-tabon ko ka, pariyara po mong bagwa. Ano plus mangko? Alay ka, dali na ako, ingon ni mo ba? Alay ka, dali. Kana, ingna po na imong amo ba? Hala? Ingna imong amo, nga patat brasyon, bugka. Ha? Baho mo mga ba, pariyara mo sa kong kauban. Ah, ilasa po ka. Unsa day baho sa ko ah? Bukit no. Kaya na, kay... baho yung mga ba, pariyara mo na yun. Ano yung tato na? Uyot. Sakita, digas ilong mo eh. Saan nga pa nga, gapangita ang kung sila pagkaon nga, kita pag patikaon gani. Kapoy pa kay trabaho sa ulingan. Pero ako'y bahala. Pagkaon? Matabangan tamo dala. Pagkaon? Matabangan tamo dala. Naka ni pagtabang mo yung mga kwarta.
Pangutan na ni mong amo kung nasa kwarta. Sir, are you money? No, I'm not. Are you money? Labog, bilis ka bugo sa Google nga i-translate nimo. Are you money? Bugo ako eh. Di ba na kung sa mukha niya ko nila pangutan na be. If you money pocket, I will give you food. Money. Yes, of course, money ba kwarta. What are you doing? Duming. Yung papa gipangita. Duming ba si Duming? Natulog pa di ba sa inyong balay? Sugal. Ang sugal? Sugalin lagi rin pa. Basi nangutang diri sa Amerikano. Jax! Do you have a TV? TV, nangitag TV. Gisa, terang na diri kay Bukid. Ay, busan ka, Amerikano ka, bugo kay ka. Sorry na, good boss. Kay tao ra pud biya mi boss, nga walay kwarta. Ikaw, tao ka nga walay kwarta. Kani, di ni laho. What's up mga kabainers? Shout out kay ikaw na una. Shout out kay Ling Garcia. Okay, Basayat, Siri. Okay, Shini Norma Kumaw. Oy, shout out yo kay Russell Jr. Ang pinakagay mo acting sa Pinas, buong kalibutan. Shout out today sa kuha si Joros Mira Fuentes or Joros Kadungog Mira Fuentes. So guys, shout out kay Jean Iris Sinesa, Mindanao Spotted og Pantalion Vlog. Napa tong shout out sa tanggan. Yo, what's up? Ako na si Sora G sa SLC Viners. Nakaba ko si Moni sa Aga, Tricia Balansag o Kalibunan Vines, SLC Viners, Iris De Los Reyes. Shout out yung tanan. Shout out ba? Ang mo like sa video, akong Doklon. Hi! Mga gwapa, taga-asa ka rin mo? Nagating kaway na. Sayaw mga choy. Choy. Shout out Binje, shout out. Hey, shout out. Hey, shout out. Hoy, bating nong. Tapi man Biners lagi ka. Dili ka sulit. Ay, Limon Biners. Hoy, shout out kay Remark Mangga. shout out siya, shout out. Shout out kay Nong Pinsan Dayoy. Shout out na siya Pinsan, shout out. Sa Limongan Biners. Tara, shout out. Ay, Black. Shout out na. Ano ba, ano mo? Shout out. Kurt Carolino. Pirolino, shout out Japon. Di na mo liyok ko. Sa mundo mo nagsasayaw na. Let's go. Mga on. Palingke. Solid ni taga palingke. Tara, shout out kay Uncle Buyit. Wala, pinakakusgan at palingke. Tingnan lang yun. Shout out. Tara, taga palingke. Bakit taging mo mga gwapong dagway? Taga palingke na. Buang. Kana, mga paan, taga palingke nyo na. Mga pangit kami. O mga pagta. Nasa lago ng palingke kung mga pangit. Shout out kay kinsa kay pa. Ididing, okay. Anime Mosquero. Mga sila. Shout out sa inyo, thank you.